Mga peking tambal gibaligya sa Sugbo. Si Maris Puyo sa report. 5 ka mga butika sa Sugbo na sayrang namaligya og mga peking tambal. Naglakip kini sa Alaksan FR, Biogesic, Solmux, Diatabs, Decolgen, Enervon ug uban pang mga produkto nga gipanag-iya sa Unilab. Mipahigayon og ronda kagahapon ang National Bureau of Investigation human misumeter og reklamo ang Unilab nga daw nakadawat silang mga report nga dunay mga peking tambal nga gipamaligya sa Metro Cebu. Matud sa Unilab nga aron masuta namalit silang mga tambal sa 23 ka mga drugstore sa Dakbayan ug migawas nga 5 niini ang napamatud-ang namaligyag counterfeit products. Ang Twin Star o ERX sa Dakbayan sa Cebu, Ludit sa Barangay Paknaan, Mandaue City, TNA sa Barangay Tabunok, Talisay City ug Purchaser sa Barangay Poblasyon, Naga City. Ang mga tag-iya sa maong mga butika gidala na sa NBI Central Visayas Office alang sa investigasyon. Samtang ang publiko giawag nga magbinantayon sa pagpalit og tambal. Matud sa mga representante sa Unilab nga ang timailhan sa peking tambal mo ang lahi nga itsura sa packaging, ang kwalidad, inferior ug dili sab maklaro nga mga markings. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.